Imagine ano, kaniadto. Maglibod na siya og mga ukay-ukay nga produkto ug uban pa sa iyahang eskwelahan aron lang makahuman og kolehiyo. Pero karon, mapalit na niya ang kung unsa man iyang mga gusto. Karong adlaw pod, bal-o nato kung anong grabe magyud ni makayaw-yaw og makareel talk sa iyahang mga video. Unta magtinir ta ka, wow. Mayong bunggag, this is your proud bisdak boy, Chito Samuntina. Ug karon makauban nato ang usapod ka grabe ka proud bisdak girl, Beauty Gonzales. Ay, dili si Beauty day. Nakayaman. Usapon na to. Ug karon makauban pod nato ang isapod ka proud bisdak girl, Kemi Omega, also known as Kemi Ruth. Palakpak po sa audience niya. Palakpak mo na. Ma'am! Yes. Nag-abot na kita. Lagi sa kadugay panahon, nag-abot na kita, no? Sa kataas sa panahon, nag-abot yun. Mo gina na nga, bisan di ay sa kadugay, mag-abot ra gyud. No, kana mo na ginaingon, ma'am, nga, naagoy gitakda nga panahon. That's the correct answer. Naanagyod kas programa ang binisay. Uy, happy gid kayo sa katana. No, bisan sa kainit, go! No? Salamat, bitaw, ma'am. Salamat kay ni Arigid kag Cebu. Ni biyahe pa gyud taon si Ma'am Kimig. Nahimuot ko si imuhang ngan. Kay abi gyud ako ganang Kimirot. Kay siyempre, Kimirot, ngana. Pero imong tinuod gyud ngan kay Kemi. Yes! Ang lisod pong Apolinario. Video. Actually, Sir Chit, daghan ginangutana nga. Anong Kimi man? Tinood yun din na nimungan niya. Questionan yun ko ba nga, Kimi yun ay, asa akong ID, akong ihik yan, o Kemi. Kemi yun. Namuna akong giingon, sa tanang mga ginikanan, ayaw yun mo palabi anang combine. Kaya mabinugo. Pareha na ako. Ay, gikan sa imong magpapa. Basta di ay. Ang akong papa nga, ay buthay na ron, Rookie, o di ba? QUE. Na akong mama, Army, ARMI. So sa pagkakumbine, na binugok na yads. Pero, nadawat asad nimo ang pangalan. Yes, of Ilaro course. nimo ang pangalan. Happy kay ko. Uy? No? Kay listen sa gudin tao, gingalan ko Apolinario or kano ng Andres. Uy, kaluoy sa yads. Kaning imuhang pagka. Ako mang god, wala Kiat ba ka nga pagkabayot sa una? Dili sa gid pud kiat, pero muram pa gid tagtamas ginhawa sa Unsa man ka? Unsa man nimo kinabuhi sa una di ay? College, kaya wala chikang kat-kat yun, may kural, kat-kat yun, kayo mo disco yun, mo rampag yun, mo sayaw yun. Hindi ko ko, huy, nag-ano yung lagi mong mga bangko. Mag-exam to. Huy, mag-exam dahil tadayon niya. Laban pa kayo kung okay, nakubog ko. Answer gid ba yun? Kaya para makagraduate, nakapasara man gid po in town. O niya, aligre pa to, napatoy time sa una. Kaya kanilagay mga yads. Shhh, po ako nyo dito, kaya na ay tapo, kaya na ay disco dito eh. Normal ginis pagka-yads ha, dito magpakalimpyo. Mura ginig ng adorasyon. Oh, kana na ang kato hapit naman ang graduation. So bit miss among thesis kay human gipabukbay naman to namo. Youth mga to sa gid youth. Di lang kita dai. Uy, adto lagi kay wis kuan ba ya dindot. Ambi ko kay na. Ano ba kas mga yads kay mga referrals bit ang mga yads dito sa nang diskuhan niya nagdami sa among gibukbay kay isubmit ni kaugma kay mag-graduation na. Sus nabuang ba nga pag-adto namo imbis kiki among giadto gigukod ba mi tiro. Basta dapat siya bitaw ginawa. Bahala na gini ang bahala madagma gyud ko nga basta ang thesis gigunit ko. Dagan ko nga nagdadako thesis. Bahala madagma basta mag-ana gid ang libro kay. Umagumaw sa di mo ka graduate. Mo na gini ko nga wrong gid lagi ni. Mo lagi ni sa tong kahugyaw nga mag-igat-igat kita no. Mapaakan kita giro. Kako kag giro ay kat gini tamas ginhawa nga asa miribit makasaka na laki gid ko ato panahon na. Wa ka pang laki. Wa gid ka pang laki. Ibig sabihin man laki, wa gid ka pang laki kay gigukod sa iro. Kaming mga yads, matinabangon. Kay ninon maging taon tabangan ang mga nanginahanglan. Ikaw mo ra kita aning taga Department of Education. Mangayo po no, ikaluoy sa dintaon kinala ba kita na dapat 0 out of school youth. Kaluoy sa dintaon o bahin-bahinon ta ni diring bugas. So pakanon. Kana ba yung college? Uy sikuan ko no kay way allowance. Dungan na ng tagkaon niya. Kilala kong kaliskis mo, oy. Pagdadaw ni Grace Cooker sa una ka barbecuehan. Pagdadaw Grace Cooker. Bayot, wako na to siya sunan. Uy, dahil sa
Tuhog na tinai. Malipay, nabi sa una pagkaon ng tinai niya. Kuha sa rice cooker. Tunga, oh. Ang drama. Sabi ko, minadto ka na ang rice cooker. Tinong naabot karon na pa ba na mag-rice cooker? Ganong kaldero na nga. Luto ng kanon. Lahi naman nun, kaya mag-send naman sa Gcash ilang mga laki. Hindi mo kay rice cooker. Wala naman ito sa una sa ako ang Gcash. Say mo kay rice cooker, gini mo bitbit. Wala tayo Gcash sa una. Uy nga, ang Gcash sa una, ang amo sa una nga, luoy ko nung kay youth, si Kuan youth, wapo di kayo na. Buutan na ba? Ang yads kay, dali kayo makuha ka ng buutan ka. Mo ba pagtaro? Uy niya, buutan ka. Kaya pag ikaw buutan, dito na rice cooker, ano na yun? Sa una, rice cooker ang bitbit. Pagkita ninyo karon, saan na yung bitbit? Ha? Saan yung bitbit? Uy, bitbit na, grab na yun ka ng Jollibee. Hamburgiran sa may kwarta. Uy, ano. Uy, dali, ikaw, kumusta na ka? Na may ubal ka na, naari ko sa mga eskwilahan na. Nabiso-biso, hi, hello. Sure, gini ko, kalimut sa itong kabuang sa una. What do you want? Ambisyosa kayo. Pakano na yung ice cream. Hi, niya, sincere na ginitaw. Sa una, pakano na ginitaw, may quick, karon na ice cream na yun. Ana, dapat guwapa, dyan ko pag-anto dito. Hindi ko po-anto dito, dilihit sa sakong buko. Sure, pa ka kumoto sa eskwilahan. Yun nga, istorya ra gid na siya nga nagian na to. Kaagi. Correct, dili ta Agi mitag magkabuang. Dita oy, agi ta kabuang kaysa may wala magkabuang kay og wala ko ning agi kabuang so dala ko sa kumbinto. Dito. Way mahay kay gi-enjoy magini mo. Yung ko magmahay, nalingaw yung ko. Unya, happy kaayo ko kay daghan kog na-learn anang panahon na. Di na po ko na-learn nga mahimo tang maro. Dili gawin na kay intelihente lang ta. Lain ang pagka-intelihente, lain ang pagkamaro. Mas nindot ning maro nga kahibaw ka mo duwa. Kay lisod yung kang mahagba. Maro nga madiskarte. Dili tong maro nga manglamang. Correct. Pero kaning the way ka mo storya ba nga mura magyud ka kanang tiguwang nagig kaayo kay pwede na ba isulti mong edad? Yeah. Kay 32 years old pa man ka pero 31 pa sa 31 day 32 mag 32 ka this year, di ba? Yes. Tama Diba? man. Mag 32 ka pero kanin istoryahan bitaw nimo nga mura gyud kag tiguwang. Ani ni siya ha? Ang akong lula sa una, di ko naliwat. Mo lang makakuha ko sa unang mga saba nga, mga kag piso ni ato magbinunalay pa, mga langkat pang kural, magtulo, ice candy, maruya, wala kay saging, babananakyo, magbinunalay pa. Nya, kasabaan mo game na, sige mo pangayo, mura mo mga pensyonado. Pag tughong mo kaloy basta din taon magsige maraming tughong. Uy nya buta Usa man ang tughong. Ang tughong lain na sa lugaw, ha? Ang lugaw bugas gidto siya nga pabukalan nga humok. Ang tughong bahaw. Sobra na nga inyong pabukalan, butangan ninyo asin or asukar, pili ka. Luoy yung taon mo sila ikaw tinughong. So yun ana sa una magyaw-yaw akong lola nga, mga tapulan mo panuguon mo nang ma-relate gid nako. Panapulan mo panuguon mo mo pensyonado dili kay pamuk-an ta mo kalabira. Akong sugot in ana. So mo nang ma-relate gid ako sa akong lola kay mo nay pirmi na Naliwat ka. Na-adapt nimo ang inistoryahan sa mong lola. Correct. Magpasalamat gid ko sa akong lola. So kung natay ginatawag na mother tongue, natay ginatawag na grandmother tongue. That's the correct answer. Unya ikaduhasan ang kanang pag-istorya sad nako didto sa gid na practice gyud og maayo sa Butuan. Nindot man ko to dito kay na lambigit naman ko dito sa ilhang pangampanya sa una na nindot man kay to sila man diskurso mga abogado nga ngilngig manulti. So didto sa to naghatag sa to nako kanana ang kaalam no. Didto na develop ang ato ang pag-istorya, mga pinulungang politiko nga nindot ug unsaon pagkahanay ang atong pag-istorya. O binisaya gid kay Cebuano gyud. Correct. Cebuana ba yata? Correct. Guwapa ang Cebuana. Unsa man? So, pero kaning Butuan nimo kay tungod nagdako ka sa Leyte. Leyte. Apan nagkolehiyo ka adto ka sa Caraga. Sa Caraga State University sa Butuan. Nganong naabot maka agriculture man to imong kurso dito, di ba? Yes. O di ba mao beauty ali ang mo. Nganong agrikultura man ug nganong sa Butuan man ka? Ani ni siya. Naabot ko og Butuan kay naman ko'y mga parente dito sa Butuan. Giadto ko niya ganahan man jud kog layo kay mo kag mag-college siya una nang ganahan kag layo kay para uli ninyo artista kay sa kay kwarta. Nya ikaduha ang ako gud taw ganahan gid ko atong mag-AB Political Science that time unya. Wa may pol side dito nya. Ang agriculture ato nga time is mo gid to gi-encourage gid ang mga estudyante nga mag-enroll sa agriculture di ba na ako'y video ana nga ang agriculture usa ang gitagaag focus sa gobyerno gani daghan og mga oportunidad scholarship nga gihatag sa gobyerno. So of course wa biya ko'y amahan naningkamot kog kamas nga makahuman ko sa pag-eskwela unya gusto kong mag-law school ko basta makahuman lang kog 4-year course laban na pwede na kong makaluag-luag na
malarga na. Go na dahil mo tong nag BS Agriculture ko unya in demand gid ang beauty sa BS Agriculture. So mo to go ko sa agriculture init sukol ko ana, guna sukol ko ana, daro sukol ko, drive og tractor hindi gid babay. Uy, dako jud ko bukto ko para na tractor. Kever ka para mo pasar. Pero sa una ano lagi ka babain ho lagi ka sa una. Correct. Talisayo na og sa kuan talisaya mahuyang. Hinhin nga pagkababay. No? Babay nga na ay nagbitay. Pero nalipay ra gyud ka nga agrikultura ang gihuman nimo. Yes, of course. Nalipay gyud ko ana. Nalipay gyud ko kay tungod ana na ang kursuhan nakahuman ko, daghay oportunidad nga ning-abot sa kong kinabuhi. Unya nahimo kong student leader, nahimo kong student regent. So happy kaayo ko wa ko'y gibahayan. Kuyaw na gid ka sa una pa lang ana gid ang beauty na to dito sa mao di ay ingon ana gid imong mga pinulungan nga mura gid kag kanang nidagan gyud kapag ka correct. Congressman. Kay lisod man sa dito nagrepresentative ka dito sa mga estudyante niya. Mura ka dito pa pretty very wrong. So dito pero at least ikaw pretty na ka. O niya lami pag kag pamaba. Gima. So dito magpud makiglantugi gyud ka, di ka dito mapasyo para makigkuan gyud ka dito unsag gyud ang mga nindot nga mga polisiya nga makabenepisyo ang mga estudyante. So ingon ana lami gyud siya mustorya gyud no. Correct. Pero ayha ko moadto sa kung sunod nga pangutana Kimi. Nahisgot man gud nimo nga wala nimo papa ana. So man ka nagdako. Actually, 3 years old pa ko, nagbuwag ako nga magpapa kay ang ako ang papa. Gadahan man ni siya magbalhin-balhin og laing pugaran. So, ang akong manghod ana 9 years old pa. 9 months. 9 months. Gihatod mi sa akong amahan, hay nakaron siya. Gihatod mi niya sa amua sa Merida Leyte. Unya, wa na mi niya gibalik kay ingon nga balikon mi pero wa na dito ra siya sa Tanawan Leyte. Unya, maglisod pa gani pada pero katumay ihang kahimtang, nindot ihang kahimtang, hayahay ihang kahimtang pero wa gid na magsuporta. Mo nang maka-relate bitaw ko atong gihimuan ako video nga di ka kabasol. Kay wa mo sa among sitwasyon. Pait among sitwasyon sa una akong inahanan ning kamot nga makahuman mig eskwela akong nanay naniguro nga para makahuman nimo bitaw to nga ni anak ko nga maningkamot gyud ko para sa akong mama kay ang akong nanay mo inaningkamot nga makahuman mis pag-eskwela magtuyok-tuyok ko sa university mamaligya ko kay ukay muadto ko sa mga maestra magproktor ko sa klase nga Kimi bantayin ni ang kanang akong klase kay mag-exam ko pwede ka magproktor karon kay naami meeting ingon ana so ako'y magproktor sa una di malibre na akong panihapon inana ako ang diskarte ni adto nga para makahuman ko sa pag-eskwela. Mo nang ingon ko nga karon nga hayahay ang mga estudyante nga naay ginikanan nga nagpahuman. Kay kami nakahuman mi nga uway amahan nga nagmatuto og naningkamot nga para makalampos mi sa mong pag-eskwela. Ang gihisgot niya kaganihan no nga mahitungod tong amahan bitaw mao to tong nag-viral nga usa ka amahan nga naa sa hospital nga way nagbantay unya ni lugwa og kalitong anak sa usa ka komento nga katuday nga amahan dugay na silang gibiyaan unya karon nga siya nalay usa nagsakit to sa ospital mao ti imong gihimuan og video sa imong ama asa man siya karon naa siya sa Tanawan Leyte Leyte wala ba ka ingon nga nangita sa iya nagkita man mi pero nakita mo pero mi mo magkita wala mi pero magkita pero nagkita gid mi human akong eskwela nagkita mi pero mo na to. Wala sa imong kasing-kasing na mag-reconcile mo? Wala. Actually, wala ko'y pagdumot. Kay ang Ginoo makapasaylo man gani mo na makaingon nga ayaw mo pagdumot. Ako pagdumot. Okay, wala man ko'y mahimo na buwag naman. Pero ang akong punto sa kato ako ang gihimo ag video is dili ko obligaron og maunsa sila. Mo nang paningkamot mo sa inyong kaugalingon nga o matiguang mo na ay mo matuto ninyo. Kami tuod anak pero ayaw kog obligara nga mo matuto ninyo. Nakapasaylo na kay Ginoo makapasaylo man. Fine, okay na ko. Di na mabalik og naguba nang unsa. Og sa ulihing panahon, mo ni akong giingon nga ayaw gid mig obligara. Adto mo kabit kay mo tinabulahan. Mao gid pa. Why pagdumot? Wa mo ko dumot kay one time mahimo basta inana lang. Kung unsa inyong problema, sulbara. Pero pila mo ka magsuon? Duha. Na ako'y half sister nga ikatulo. Kaning half sister nimo is sa imuha ng mama. Ako, so nagminyo og usab imong mama. Correct, oo. Suod ra mo sa imuhang. Mapasalamaton gyud ko kay mo ni nagsapupos responsibilidad sa kong amahang bulayog nawa og kalit.
Katubang nagpaghuman nimo right away, mao na ba tong nagsulod na kas politika? Kasi pagkabalo na ako, na counselor, man ka barangay kagawad ba to? Or? Wala pa. Pag-graduate na akong college. I graduated in 2013. Ning intra postnatal politika 2018 at the age of 25. Passionate na gyud ka sa murag ginatawag na to nga public service. Murag ingon ana. Hindi na ko ma-explica nga kuan ko sa politika mo bitaw nang ganahan ko atong magpolsay kay ganahan ko sa pang gobyerno unsay dagan sa gobyerno. Nya wa man gyud gihatag na to sa Ginoo. So di gyud gihatag sa Ginoo sa tanan. Apan sa pagka 2018 malipayon gyud ko nga gitagaan gyud ko og tsansa mahimong first counselor sa among barangay. Usa ka makabubungog nga suporta nga ilang gihatag nako. So salamat kayo Barangay Libas, Merida, Leyte. Merida? Merida, Leyte. Merida, Leyte. Daghan kasaruyan dito. Daghan yung kay kasaruyan. Pues, Mayor! Sige, pohon. Kaya mo bisita dito sa inyo, Kemi. Pero kani Kemi, ang imuhang pagbuhat-buhat og mga videos, dugay ni kaingon nga gama og mga videos. Ang istorya gyud ani 2020 before pandemic February akong kauban dito sa ako ang unang gitrabahoan. Manager dito naghisgot sa iyang anak, estudyante. Hangtod mo ko nagsimo kog yaw nya givideohan na di ay ko. Sa kausa ka manager dito nag-viral nga. Uy kadaghan ba nananaw ani kisa man siya si kuan na. Uy nya create kag video. Usa man ang vlogging ko kahibaw usa man ang page, usa man ang YouTube. Wa gyud ko kanang ignorante no mailag gyud ta. From Jensan siya, niyon siya himuan ko niyag page, siya naghimo sa ako ang YouTube, so magpasend ko dito og video. Ang ending, gikawat ako ang video, gidelete ang page, mo nang ikaduhan na ning page nako. Pag ingon ako, ipa-NBI ta ka, ikihat ta ka kay wa gila yung hilamutan na kita ray nakahibaw, siya mahadlok. Unsa yang hadlokan, ingon man ko, kung dili nimo ibalik ang akong account, mailhan gyud nimo unsa kang ngilngig ang Tagalite kay hutdon tagin mo apil inyong iro. Basta nabalik why 5 minutos, nabalik akong numero. Wa siya mahadlok sa NBI, nahadlok siya sa Tagalite. Kay dagkutan ta kag 50 ka kandila, apil inyong iro. Ipahurot ka mo. Nya kanila giintaong nagsugod man tag panguwag mo bitaw kong giingon nga manguwag man gani inang sihi nga way lubot, manguwag man gani nang umang naglukdog panty, tao na ba? So kani nang uwag man tanawa ang vlogging career ni Kemerot. So naundang ko 1 year kapin. Pagka 2022 ning balik na dai ko nga abhantod karon og daghang salamat sa ilang suporta. Yes. Kay real talk man gyud ka. Awa man kani nga tuwa mo sa to kung giingon nga wa ko manginahanglan og tao. Kung ganahan mo nako hala diri. O di mo ganahan pahawa kay di ko mamugos. What you see is what you get. Inanay gyud ko. Walang kaplastikan kay hapit na matapos ang kalibutan. Init ra ba kay panahon. Sunugon mong plastic mo nang mga plastic ron wa nakalihok. Amo na ron wa manggawas ang plastic ang tinuod nga tao ang nanggawas karon. Mo nang naa diri. Oh, di ba? Charot lang. Pero na kay wa lagi. Uy, kay kuno. Mo na di ko ganahan wa plastic kay na mayon kang gwapa kaayo kay gwapa pa. Nahali na plastikan kita dili kay magsigi magkaglaag. Oh, mo sige panglaag kay nangita. Ana ba? Oh, wrong lagi na ingon nga pangita kay makakaplag ka mo. Naluto na malada kung panis di maras og pangita wa mo gyud ko nakaplagan. Kung makauyab ka, ana, unsa nga klase nga lalaki imong gipangita? Hala gyud makakitaan. Ang ako ra gyud laki nga di maghatag og problema. Di ko ganahang laking magpabuhi kay di mo ko SWD ko. Plano na ka pangasawa na ko magpabuhi ka pahawa kay palabay ta kas dagat. Pero sa physical, unsa mo gipangita nimo? Ganahan ko. Ganahan mahimo kong babay-babay. So far, wala gachat-chat nimo. Naaman? Naa. Nya di man kapastar. Muna nang ending dagangguwang gi padulungan natoan. Pero nakasuway ka gigat-igat si mga follower. Wala. Nakasuway ka. Wala. Muna ko giingon tao ra ba ya? Kaning imo ang pag-adto-adto sa lain-laing lugar, unsa man na siya? Suroy-suroy. Muna akong kuan ani, muna akong taga Department of Tourism. Kuyawa man. Sa katong naabot kag Butuan Suroy ra pud to. Oo, nya bisita dito sa akong mga friends kay ang Butuan murag ikaduha ginan akong puy-anan. Gihigugma ginan akong Butuan. Pila ka katuig nga resibo? 11 years. 11 years nagtrabaho kas BPO sa una. Unsa may trabaho mo sa BPO na ka sa operations ana? Oh, operations o nya nag-client services, nya balik ka po ni kay nga mabugto na akong ugat basi magwitiron ko ani. Mao ba? So murag pila ka katuig nag-agent? Murag 7 years. Pero dakog tabang ang BPO sa imo kung unsa ka. Dako gyud og tabang kay
nagpahuman gud ko sa akong manghod naning kamot ko nga mapahuman o mapalampos na ko kung igsuon. Wa ko'y amahan nga naning kamot niya dili ko gusto nga akong inahan maghatag mig problema nga magula akong ina asa i-allowance inana na mo kag higugma nga akong inahan mo nang naning kamot ko ug human para sa ako ang manghod. So dako ang tabang sa BPO sa pagpahuman sa imong manghod. Correct. Sa akong paningkamot. Tuyok-tuyok ko pamaligya dito sa BPO sa una. Daghan ni goy ako mga kaubanan na kay sure kung kakita gid mo ron. Mamaligya ko kanang sudan, magtituyok di ko. Di ay sudan, di ay kuan na mayon day na nga. Sige day kanang usa kaming go float, di ba inay ko. Anong usara man kay ba kung gigutom ka tulo, doy maglisod ko. Dili tulo. Ako bundakan ang tulo ka buok. Unya inig panukot, magyaw na dayon. Gahi mo mamayad man. Mo na magsige kag pamugos na pautang niya. Karon magyaw kag bayaran. Kay mo ra kung gipugos. Hala no, madiskarte na gid ay ka Kimi. Ana, mintras buhi pa ta, hitsas pataglawas, do nagay kwartang mo abot. No. Manang liho ko ayo sige pangayo. Unsa may masulti nimo aning mga ubang mga tawo ba nga ga-lockdown gihapon nga okay man ang imuhang gihuman sa kolehiyo niya sa BPO ra call center di kag trabaho. Kani prangka nga pagka-istorya. Ma-lockdown ang mga tawo sa BPO gumikan sa binuhatan sa BPO. Ang trabaho man gud nila ilang gipakita. Why sustainability ba? Pagkayabo, hurot pud mo kayabo. Uban og tripingan ka, initan ka kay di ka ganahan labay ka, terminate ka anytime. So, kita, ang ato orang sayop nga mga binuhatan, maoy hinungdan, i-lockdown ta nga, dali ra mo mga wa diha. Bisag unsa kagamay sa ato ang kita, basta hinaguan, taas no uta, ba pasigarbuhon ta nga, do na tay kwarta, nga wa tay taong gitamakan, ug wa ta mga wat. Ingon na ra. Amen. Ang imuhang manghod na pahuman nimo tungod sa BPO, karon, ang imuhang income nang gikan sa vlogging, imuhang mama, unsa may gihatag nimo sa imong mama? Unsay pangayoon sa akong mama ako ginang ihatag. Usar akong mama, akong nanay mo inaningkamot nga makapahuman mi. Mao na nga ni anak ko ang tanan nga paghigugma sa usa ka ginikanan. Ihurot na ko bukbuk sa akong inanan ako ka-love ako ang nanay. So ingon ana. Pero kani ay hata mahuman Kimi. Adto na ko'y ipabasa sa imuha kay kani mo gud siya. Nangayo ni siya og tambag. Okay. Apan niingon ko sa kong kaugalingon nga ang tama nga tao nga muhatag og tambag niini ikaw. Hala, tag kini ang atong suliran. Maayong hapon ni mo diha ang Colchito. Ask lang po na ay naku gustong bayot na ako. Unya na ako'y uyang Koreana karon. Sosyal. Pero dato man ang bayot, okay ra ba na siya? But I hate gay ang Colchito. So please give me advice. Dong, og nagtanaw ka karon, nagduha-duha ka kay ang pagtanaw nimo sa bayot, kwarta mo man yung ubang mga laki. Bisag mga ngila og dagway, sorry ha. Ang pagtanaw sa bayot alkansiya. Nagtanaw ni sila ay nay bayot bangko. Pero kay ikaw pong bayot ug magpakatunto po kas laki, di nimo gamiton nimong utok. Hukukan ka gyud ta mas ginhawa. So kanang bata awa ko di hate ko niyang gay. Ay lang pugsa dong. Paningkamo bay magkagdagway. Ayaw na lang ganto na lang kas Korean na kay basin patahion ka dito, pakuhaon ka dito cherry blossoms dito sa kanana ang Korea basin toy daghang duldul dito mahimo nimong unlan. Ayaw na lang paggamit og tawo. Ani, bisan pag unsaon nato og atong kwarta dili binudlayan, ang kwarta na kuha nato pinaagis atong pagpangilad, gumikas panggamit sa ubang tao, mamatay gyud kang pobre. Mura sa tanan po na ko mang kaigsuunang mga talisayon ug mahuyang, di gyud ta magpadas tama sa laki kay sultihan ta mo nagpadapa ko tama sa laki ron. Na di gyud ko kakitag chito sa buntina ron. Kay naglibog gyud taong ko mineral water tuyo ko sa karsada. O ana, utok ang gamiton. Ana ra grabe gyud. Mo nangangari kita sa kanang mga laki nga ampinya. Tapos buyag. Shout out sa ko mga exes wag gyud pud ko pasagdi. Ay, di ba? Asa na mo karon? Gid pud ko kalimot yo. Unta di pud mo kalimot na. So, yun, Ana. Mga bisdak, Kimirot sa programang Binisaya Chit Chat ato ni. See you again!